Hi guys. Kaon sa kandera og iba guys. Oh. Pakanyos mama. Miss mo pagkaon dito. Asa ko mulingan yo. Ay nindo tag live day mag live to. Hi guys, wala ko pamanting. Hey guys, maayong gabi. Mauna Wala siya kang pamante, guys. Batanggol. Mauna siya Batanggol nagkaog-iba. Iba sa Bisaya, sa Uban, ambot lang. Ang kaya luma ana. Yan man is kun makaya di para tong. Di ko kagwanta na kaon day ay sa uskabok di ko katunga. Mas aslong tong nadapit slalom kalibe. Kalawat. Ang kawaton mo ninyo hangol og mo. Di man mahatag si Gina. Ganon kaasluan. Nakutan Niya. nakutan mi nga na mamunga ipahurot ako kaos mga bata ay katong bangkiling balingin kaon sa ato. Paon. Asa mo ha Dito gyapon. na bangkiling to. Ay to bangkiling kay tamis to ini hinog. Grabe nagatan hinuk to sa kalibe. Aslong kayo ma. Sugang mo kaog-iba ng tao. Slow mana ay. Kung asum-asum mga guys. Mga Kaya na nagdadinaw niya sa video. mga guys. Batanggol. Pamula. Muna yung gikaon guys, iba. Oh, iba. Di ka ni sa kuan guys sa bugo. O sa to. Katmon muro ni dapit. Logo sa logo. Katipuri na gidala. Tagan ko ni. Iyang pares guys asin. Naapag yun siya gakaon ining katre. Sa igdaanan nato bali ning bataan niya. Kaya na, kuha na tukar rin ah. Wow. Hi guys, maayong gabi. Muna siya guys, Batanggol. Muna siya Batanggol nagkaog-iba. Iba sa Bisaya. Anong katapos-tapos yung kuno ka day? Sad ko lang. Iba mga Bisaya. Iba. Muko anak ko nawa pero mama. Wala po kakaon. Oh, ano ba? Ay, itsa tulion takag usab ron. Lahat ng ano. Asok man, katika, ano, tuloy mo. Kaya imong matang halap. Wow, gakit-kit og usba ko no to mahal ba? Okay, nagkit-kit og manok guys. So. La misudan ganiha guys, so paningapon kay ko ana pansit kanton. Reklamo siya kay iya ko no tiyan Gani ko no pansit murag wala kanton? ko no dadasok. Galutog manok. Ya igo pa to kay brown out pang ganyan ning humok ang freezer. Luto siya manok day upat kayo maingga sina ni prito. Marap ka na. Upat to kayo mahal.
og iba. Koton nga. Koton. Ig-alana. Wala te. Nakula na. Huwag. Yeah. Ingon anak gida na siya. Hands. Rod. Hands. Bitaw na. Siya pa yung kikul. Si Hands na. Ikaw mo kasabot ka. Ubang mga kapitero. Nga nung makasabot mong ko anak nga wa man ko intra paternity. Ang mga taong intra paternity mo guro na mga laig utok. Lain ka kasabot ana. Ano to ah? Mukha na ayaw ka na anak kay Comment din dyan. nili makukukuan na. Mga Kugan chick hands. ko kauyon. Mga chick Kaya di ko ganahan ang mag-intra grupo. Mga chick hands. May nang magpuyo o kanan ni ang malinawon. Mga chick hands na. O gid mo una. Lasa. Ana. Intra grupo niya o kasabot. Saya kita oh. Na kay wala imong grupo nga pa-injection ang usa pa-injection mo nag-vaccine tanan. Ako dito kay Zlatanan. Ingon ay nga man. Na may panahon na mo kay si Duterte biya kuan baya guardian. Ana man na injectionan tanan vaccine ang guardian. Ay ko ing undang ka. Pakurugot. Kikek. Nice buti niya po tingnan. Awat palagi ron. Anya kay ika di manggi ka pa injection. Bahala ya, pijitsin mo kuno ko. Ikaw pwede dito. Anya guardian ko. Ang guardian may injection. Bahala na, ang ipang-injikan mo kaning dilek mo na. O gani pa. Inaamang ko kay grupo. Gani ni kasi gisugo na mo tong kuan lagi. Tong aking adlaw, ikaw ning ato dito gisin. Ha? Ano? Ato gisin mo tong pala tong tulibi ba? Yung ato to. Ngay gibaton mo to grab god. Deliver to. Oh. Gamit ang 2SM ako. Pag 2SM ko. Ha? Wala, puro ito sulod. Ay, ko na manginjik lagi ko ito. Okay, ipakita ang vaccine card. Na to o makaana ay. Oo, mo di kayo kas balita. Gibinuang ra kas imong kauban. Ah, di balita gimana ko. To o magadayon gamay ko ano. Ito mo. Mga tao nga solo mo, wala ko pwede ang vaccine card. Nade hi guys, maarit akong vlog ano day. Hey guys, moro to kong vlog guys. This evening. Kide. Evening. Kisa tong wala pa ka subscribe day. Guys, please subscribe my channel, Nye, may channel. Maneros channel. May channel day ma. Okay ra na ah. Tumahan mga ko mo. Anong tugan ka? Tugan na. Bantay na kung ingon kay na. Nawong ni mama. Dagan ni dayon kay. Asos. Di na kadlagat si mama. Di na naman eh. Sige na ka. Na. Grabe ito. Gi. Tomo, piturang ko bang masih kabatis balita. Kasi kauban mo. Ha? Sa kauban mo. Oy. Si Wael. Binuangan ra ka ato tuo sa kadayon.